Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Sawa! Saan naman tawag hawasan na daw tubig sinig kayo eh! Ginamsan man mo! Ay, salamat! Salamat! Minaw ba? Minaw! Salamat nga, gihawasan ni mo tubig sinig kay. Oh, kana, ibutang tarong. Oh, ibutang ka ng balilihan, kana, tarong nga yun, ana. Nikay, saan ka sa waga, oy? Ngunay man ka! Nikay! Ano yung mo magipatay, Nikay? Wala na yun, wala na yun. Suwa, bakit ka? Hindi mo yung gilumsan si Nikay. Sabi ng putang ka sa waga! Samang kay! Ang suslamihan ba ni mga dubunay? Sukul ka? Ha? Sukul ka? Nagtugong higala ta. Ibaw ko nga. Ibaw ko na kasabot ka sa akong isulti ka ron. Tubukong ti ka sa wakabi. Winta ka? Likay ni mo. Sus, apilong ko na kadubo. Likay. Sumarun. Likay! Ikaw na nagsuka! Matius ka! Usam na gisuka ni mo, itong gina! Di ko palabutin kung namabdos kagikan nga gilumsan! Ano mo na? Di sa mayamahan mo gisabak, ha? Ay, Nikay, gingan lang ko na mo kamaw. Di tinuod nga mabdos ka? Nikay! Kailangan ba kulor na mong gipang suka? Uy, usap na, para mo nag-rainbow! Natin ang kulor, usap na! Salamat, Sawa. Pasalamat ka sa sawa. Salamat ka na suka na ako ang hilong ang gipainom ni Lola Igi na ako. Unsa? Ang hilo din ang imong gisuka? Ilmo, hay na mas madam bakukan. Ay, nang pagsaba di ano yan, Doy. Naunsan ka. Nasa speakers din. Naghimo siya gilo. Tuwa na ni katawa na. Uy, hala, kadagkukod sa iyang katawa. Klaro na nga nakahimo na sa gilo. Mamatay na gid iyang kontra ini. Ay, unya, musugot ka nga, mapatay ni madam bakukan ni kay. Aw, wala tayo mahimo, ana. Kung ganahan gid siya nga mamatay si Nikay, wala tayo mahimo. Pero, mura masad og maanugnan ko kung mamatay si Nikay. Ay, wala yun. May hilo na yun, ang reyna. Di kay, unsam ka? Huwag ka kapuya. Kay kung gikapoy ka, pasano di ka? Kukuson di ka? Madara Bahon po, di ka? madara. Naluya lang ko gamay, pero okay na ko. Hay man si Lola Igi. Atos langob. Akong gi pamatayan nito'y. Wala siya malayas? Wa man sab. Kitagdag ko problema niya akong lola na. Sus. Kinahanglang bantayan ang lihok ni Lola Igi to. Tungod kay klaro kaayo. Nga naulipon siya sa barangan. Ay mo! Andoy! Ngarami! Mahal nga rin na! Mahal nga rin na! Nga nung malipayon mo ka, ha? Tungod kay nagmalampuson ako sa akong gibuhat. Uy! Tanaawa! Oh, Uy, unsa man na? unsa man ang sood sa grapa? Kay ito mura na, Oo. mura man nag-ata sa lukos. Mao na kini ang bupatay ni Nikay. Ha? Ikaw
Andoy. Panahon na nga mo balik ka sa bahay nga bato. Susiha dito kung nakainom ba siya ni kay sa tambal para pakatog. Matuman, mahal nga Reyna. Unsa man, karon na ba kumugikan? Uy, nautsa makang itoya ka, oy. Wakam kapuya da sa pagsige o paghot na ka. Bipawa dabi kay ilmuot biya kay din niya. Puti, To, biyain na sila laigi. gulo, Nikay, naulian ka na. Makalakaw ka na. Nagmata na ka. Dagway bene mo tiguang nga ka. Wa- Dagang pangutaan na ni mo ha? Tinood dyan lula. Nakamatanas ni Kay. Ganun naglulam ko, naglagot ko ni mo. Wanay gahom ang imong hilo nga imong gipainom ni Kay. Ang kanang Nikay. Pasilo ako. Dili! Pasilo ako. Saba na, tiguang! Hindi ka na mo mapasaylo. O nga nung ikaw may mutingog, di man ikay akong gipangayo ang pasaylo. Sobra ka na, Iki! O awa na Patay ka ng tao. Sobra ka na! Sobra ka na! O sa'yo napatay og tao. Ngawa man ako patsas ni kay Tota. Ako naman sige pakatog kay gisogo man ko sa barangan. Be, Hain sila karon la. Tuwag! To, ayaw lagi kong singkahe kay maigpot akong kabuhi. Kung nanon di ba ti kasinggahan, ha? Dako kag sala na mo. Ha? Dako kag sala, imong gibuhat na mo. Pa, Sinikay pag yun ang imong gipakatog. Di pag yun ka ng iro. O kundi ako. Ha? Unsay plano sa barangan, Lola? ko ano kay day, kanong ano sila. Kay nakainom si Madam Bako kang ining bay nga bata. Baka ko na tinod. Ha? Baka na ako tinod. Tinood lagi na ako gisote ay. Ikaw manggod, ikaw manggod. Nabali na di ka, ha? Mula ba hindi ka na? Karoon, nibali na di ka. Oh. Mula ba na ka ni Kay? Kay niya mag-uban na mo? O, Oh. naman ka na mo uban. Pero, kung tuwa pa ka dito uban sa katong buha, ato gigalaban! No! Ow. No! No! Oh, bali-bali lang unata karon kay lisod man ang panahon. Gamhanan man sabto nga barangan. Kinahalang mangandam ta. Oo, mga dam gyud. May... Dili maayo nga magpunto ta dinhi sa ilawom sa bahay nga batuto. Dal, batuto. Oh, uy! Ngano na sad nang itoya. Mao ba puti? Gusto sab ka nga manggawas ta? Sige. Pamiya ta. Pero ato nang ipiling ka na si Iki. Wa daw anong ibilin man ko ni mata. Oh, Ikay! Lula! saan day? Oh, tingog karon ni Tatay Lagi Andoy. si Andoy, may balik na si Andoy. Gisugo na sab na siya sa barangan nga gwapa na. Nagsulti kas tinuod la. Ayaw kumpiyansa ni Ay, kumpiyansa. Lagi mo Ay, laban kumpiyansa na akong upuhan ng waybo. Tay traidor na siya. Bipalti na siya. Ay, kumpiyansa. Nagsulti lagi ko sa tinuod ta. Nikay, pasilo ako pero paton mangkuko ni Madam Bakukang kun dili ka makainom sa pagkatog nga tambal god. Mao ba? Ah, baka kung katiguan ka! Wa lagi ko mamakak. Aray. Hello, nanunggol! Nanunggol! Siya may nakasa! Nasaman mo, bawas ka? O sige, bawas mo, kay gabaan ka. Tuno, Oo. magagaba magyapon ko. Magagapa gyapon ka bisan badlungon ka tiguan nga kanong. Yoba diya. To, ikaya tubang ni Noy Andoy. Unsa ako yung musak na si babaw? Oh, ikaw. Kinahalang masugat ni mo siya. Aron dili siya mulahos dinhis ilaw. Pagbantay mo ha. Huh? Kay basin kun kanang kauban niya ang barangan ba. Nagsusi na sabna kung unsa inyong kalihukan din. Kay human naman siya makareport nga niya sa ilawom ang ray na kay gida sa sawa. Oh, mao na yung gireport? Ano na ibawam ka tiguang? Tungod kay ako. Ako ang nagpabiya ni Andoy sa dihang nagpasakit-sakit ko sa akong tiyan. Wa mo mahibong nga karon pa siya makabalik sukad nga ako siya gisugo sa pagpangapog sagbot, pagpangalap, pagpangita magsagbot. Tuod. Oh, namdum na mo. Dito na siya gikan sa basangan. Sige. Ako siya sugaton. To, pag-amping. Nikay, day, unsa man day gipasayo na ba ko nimo day? Ola. Oh, salamat. Pero la, ayaw na nig-usba nga mo traidor ka og adto ka mo laban sa daotang barangan ha. Sa ako nang giingon wa ko mulaban sa barangan. Patyon manggugo niya agad kung dili ko musugot sa iyang sugo. Mao nga misugot na yan siya ka. Ikay! Toto! Ay!
Naapabaka sila lungag sa... Nikay! Oo. Toto. Di kagikan sa nabuslot na bungbong. Wanas ni Kay. Wanas ni Kay! Ha? Naon sa manis Nikay? Wala siya may ginawa. Oh. Unsa? Namatay si Nikay. Mo ka na. Luyan, Duy. Patay na. Sabako tao na. Wala akong liding-liding, oy. Unsa man nun? Unsa ron? Unsa man ang nasa ubos? Mga lalaki! Nagtinigbasay! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!